Okay, I'm back. Nanapod ko, I'm back. Karon magtanom ko, I'm gonna plant my peppers. Magtanom ko sa akong peppers. Diri ni nako gi sa kitchen ni nako gipatubo start na ako ang seeds last February. Dagko na siya karon, pwede na siya i-transplant. Ni anapod kani. Sa kitchen ni nako gipatubo. So kani nga part red bell pepper, this part here, this one is yellow bell pepper. Kani siya snack peppers, kanang nga ibutang sa salad. Kani nga plat akong tamnan, bitapulan kog basok ako lang idiretso itanom. So kani siya naapoy red bell pepper na limot ko asa ani ang kon. Ay sagol-sagol naman ni. Ambat lang. Okay, pagasugdan ta na ang pagbasok. Ang tag gloves. Ay, come on. Come on. Paspas sa lihok. Shout out diha sa taga Naawan. Taga Mindanao, taga Naawan. Shout out diha sa akong mga apog, mga anak, mga igsuon. Manini, Amik, Ate Miles, Faye, LA. Akong mga anak nga si Makoy, Kaloy, akong mga igsuon. Si Malit, Bibi, Tutan, Manang Sara, Ayang, Audrey, Yeyeng, Potsoy, Tomtom, Cliff, Carl. Ay, ambot oy, daghan. Kalimot ko. Basta sa inyong tanan, kang pakikay, insa pa gyud? Kaking, Kent, Kuya Kent. Aya, maladi ay. Kani gikaon sa langgam pero ako giputol sa langgam. Well, nakalimot ko unsa ni siya nga kuan. Red bell pepper man siguro ni. Okay. Transplant. Come on. Well, hindi lang sana na ako itanom. Wow. Oh boy. Oh no. Bitaw na limta na ako ni siya nga. Naaman ko yung marka ani. Where is my marka? Allah. Nawala ang marka. Nara. Red bell pepper. Alright.
also red bell pepper. I'm not sure. Nasagol akong red bell pepper o yellow. So, kani siya kay ing animan. It takes a week to recover from the roots from being transplanted. Kaya din siya malaya pa ni siya, laya-laya gamay. Malaya-laya pa ni gamay kay natandog man ang roots niya. Pero ma-okay ra. Lalo man nato og kalot kay aron ang roots niya dito gid sa ilalom niya ang kung mag-ulan. Ana. So this is red bell pepper. Ako ni siyang bunyagan kay natandog ang gamot. Daghang bato. Oh my God. Oh. Oh Lord. Sus. Wala naman ni bato atong naaging year pagka humansa sa winter ang bato manglutaw na pod. Okay, this one has 2. Pero isa rin akong itanong. Tangtangon ko ng isa. Labay ko siguro na ako. Kung na ay mga ayo akong ihatag. Okay. So ako ni siyang bunyagan. Bisag sure ko nga mag-ulan unya. Mga 9 o'clock daw sa gabi ang ulan. Pero kay natandog man ang gamot niya. Kinahanglan siya bunyag. Where the other one? Yes. Like 12 inches apart. Ing ana ra ko. Okay. Oh my God. Hey. Ang mga bato. Digging the stones, the rocks. So medyo tugnaw karon. It's 60 degrees here. Maunang nagsapaw-sapaw na pod ko. Jesus, my goodness. 60 degrees. Come on, baby. Nahinayon nato pagkuan ang pag-separate kay. Pero ang pepper as well, basta naagin ang gamot niya, wala makuan. Mutubo gina siya. Kay tough man ni siya, bisag ilabay nimo siya mo mutubo. Wala na ako ibusag baso kay tapulan. Tapo lang dani siyang akong paglubong niya is siguro mga 4, 5, 6 inches deep.
kung mag-transplant ko, dagko na ingon ani oh. Kanang naanay roots nga daghan kaya aron di siya mamatay kung mag-transplant ko. Okay, that is 5, 6, and 6, and 6. Anong uban na ako reserve kay basin mamatay ni siya. Ako na yung bulagon. Labay ng isa. Inyang gabi mag-ulan daw mga 9 o'clock. Manang agpas ko og tanom. Kay bugnaw ang panahon. Karon ang temperature is only 60 degrees. So it's nice to transplant. Ang mga bato daghan. So ayun, ayuhon nato gamay. Malipay ang plant. So lalom kayo ang iyang gamot, mga 6 inches deep kay taas naman gud ang plant. So pwede nga inganaon. My God, ang mga bato. Shout out kang Pakikay, kang Carl o kang Cliff. Kang Malik. Yes. And then kani ako ni silang itanom og balik for kani siya is hala gibungawrs ko. Gibungawrs ko. So I have the red pepper. I need the yellow. Yellow ba ni? Sila ko kadumdum. So I think this is yellow. Yellow bell pepper. Kani yellow. Ko'y dako nga pala. Yung anong kanigid ang gamiton. Gamay. Daghan kay kung badlungon diri sa akong garden kay ang akong mga kiring manulod daw.
this is my yellow. Ako'y siguro. My yellow baby plant. Kulabon ko sila. Hinahinay na kong bulag. Akong silingan nagamaw sa iyang lawn manang saba kayo. And then bunyag gamay para lang makakuan sila. Gamot o daghang gamot. Dito mag-transplant kung gamay ra kayong gamot kay mamatay gid siya. Kinahanglan daghan siya gamot. Hindi na ako itanong. Maka-recover ni siya after a week. Matubo na din siya banat. Kani lisod kayo ko no pation. I don't know if I can plant the other one. So kani ako ning i-plant og isa basin daig mudako pa siya. Okay, daghan man ang gamot. I will try to plant this. So mag-plant ko ani. Sa kitchen ni nako gipatubo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5.
Hiwi. Hiwi siya na. Okay ra. Hiwi. Bato na. Grabing bato. Kapoy mag-garden oy. Pero sakay ang imong itanom nga mga plant. Dili tanan mangunod. Sumunang daghan akong itanom kay nahiwi man. Nabutang sa wala nabutang sa insakto. Tumba na ako akong tanom. Kanalan ako gamay kay aron ang tubig. Ya sa kanal gamay. Udagan. Nahiwi. Ilang siwi ah. Mala nga garden. Gaagpason pagtanom. Okay. So ingon ana. Yung anak siya kana anak ako ning tiwas ng tanom hangtod dito sa tumoy ang snack pepper pero magtanom pa ko og kuan dugang og bell peppers. So muni akong kale dere naodaghan kay mga baby kale. Kitaan ba? Kana
mga kale. Kani siya kale nini. Kaning isa collard. Kani diri collard ni. Unay akong karaan nga collard last year. Nibalik siya. So nag-transplant kog collard gahapon. Upat ka buok. Tapos ang akong tangko nga gi-transplant ora ni siya tanan. Nabuhi man sad siya. So tibason ako nig tanom ang akong mga bell pepper. Ano siguro na ako nabasing na tubo. Okay. Salamat sa pagtanaw. Thank you. Please like, subscribe and share kung nagustuhan ninyo ang akong video. Oh, niara ko. Gilisnag na sad akong ilong be. Alright. Take care. Oh, nagdoble ko kay tugnaw medyo 60 degrees anya. Di ko gusto magdaot. Okay, see you the next video.